Nakahagit sa akong paghuna-huna kining giingon diri sa atong unang pagbasa nga ni Propeta Isaías. Niingon ang Ginoo, "Kay magbuhat na ako bag-ong langit ug bag-ong yuta, dili na hinumduman ang nangagi." Nya niingon pa gid siya, aning bag-ong langit ug bag-ong yuta, wala na'y maghilak, wala na'y magbakho. Nya ang kabataan dili na mamatay nga masuso pa. Ang tigulang, matigulang gayud pag-ayo una pa siya mamatay. Kay ang mamatay sa panuigon nga 100 isipon nga batan-on. Naa ba ni ron siya? Dili gid ni siya langit. Kay kung langit pa ni, dili na unta mamatay. Na may limit sa edad. Pero batan-on kuno kaayo ang mamatay sa 100 years old. Tinuod ni dili? Lingi ay mong tupad ing na hapit na kamatay. Ing na. Ako ang gipamalandungan ako di, ni aginis kalibutan gihimos Ginoo, hain ka ning dapita, no, nga iyang gihimo nga bag-o, nga kung maabot ta didto, di na ta mag-away, di na ta magkanaganing, di na ta magsigi og minatay, wa nay mga pagbakho. Nya ang ato kunong mga tanom mubunga og maayo, nya kitay mananom, kita say muani. Ana ba? Naka kuan mo ana? Way klaro. Akong nahinumduman nga sa kuan sa kanini ang research research kuno ba, kining mga tag-as kay edad nga tao karon karon at present, kaning tag-as kay edad nga tao, ang una gid nilang isulti nga dili jud kuno sila magbaton og kasuko diha silang kasing-kasing. Di sila ba maghambin og kasuko. Ang dali kay mamatay kana gyung magsigig kasuko. Okay, stressful man na. Nya matod pa sa kaning atong mga expert sa kaning mga panglawas, ang kana gyung stress mao ginay dako kayong factor para mo hatag natog dagko kayong mga sakit nga makamatay. Mo nang doktor kada gyud patambal nato, ingon dayon, "Avoid stress." Sige, lingay mong tupad na naka-stress karon. Unsa man ang stress? Kana bang mura kag gikapoy, gikapoy. Gilaay na. Ana. Ana, no? Naay daghan na to. Inana, no? So sa ato pa, doon na di ay mga tao nga niabot og tag kana niabot og tag 100, katong akong iyaan nga akong gimisahan, 101 years old niya. After 2 months namatay. 2 months ba to? 3 months namatay. Niingon siya nako sa akong sigig interview niya, moingon gid siya nako, "Unsa man gyud imong sekreto?" Ingon din siya nga, "Kuan ra gyud, di gyud ko maghambin og kasuko, di gyud ko masuko." Bisag gisakit siya maayo, di gyud siya masuko. Ug naa man kuno siya kasuko, iya din kunong itugyan ngadto sa Ginoo niya, higugmaon dayon niya kadtong nakapahiubos niya. Di gyud kuno na mulapas ang usa ka adlaw ana. Eh, lingay mo tupad ing na wa karoy gikasukan, wa kay gikasukan ron. Unay una nya. Ikaduha, kani mga tag-as og edad, simple kay gikaon, utan, mga isda ana. Dili sila anang mga kanibang mga processed food, kanang mga lamian yung kaayo, mga fatty foods. Di sad na sila magsigig hubog-hubog. Wa na sila inom. Ano bang hubog amo inom, pero di yun mo hubog. In short, nawa nila ang gitawag nato in quotation bisyo. Bisyo ba? Apil gud ka ng pagpangutang, simple man kay sila kinabuhi, wa sa na sila utang. Ang sa ato pa di ay kining bisyo makapamubo nis kinabuhi. Nya kana sang di ka mo bisyo, mutaas imong kinabuhi. Ikatulo nga ilang i common nga isulti nga rinako og sa akong paniid, kining pag-ampo. Kasagaran Dios mga maampoon, dugay kay matay. Ang makita man na ninyo dinhi sa atong parokya, niya magisayo kay mag-ampo dinhi, mga tiwasono na biya gina sila gatong tan-awon, pero hantod karon buhi pa gyud. Porti pangsayuha mga mga dinhi. Ana. Bag-o pa ko dinhi, nanuktok ko na sila ko nako, kinsa man ang nanuktok abi nako, bag mga kawatan eh. Nako, ngano, unsa may ato? Ingon din sila nga, "Pader, kami may tig rosaryo dinhi. Pwede pa mi mo rosaryo?" Nako, sige. Nako, gamay na lang ning kuwang ani, mga matay na sad ni sila. Hangtod karon hapit na lang ko mamatay sila, lagsik lang gyapon, no? Sige gyud ampo. Kanang pag-ampo di ay mao day na siya gyud ang usasad nga makapataas kinabuhi. Ampo, rosaryo, meditation, adoration, ana. Unsa may lungtad ani? Nga kung magsunod ita sa pulong sa Ginoo, mao na ni ang panahon, mao na ni ang bag-ong yuta ug bag-ong langit. Kani bang magsunod ta sa pulong sa Ginoo? Anhi mo taas ang atong kinabuhi. Inkaw niya pa naa man lagi mga buutan nga wa kaabot og 100 years old, naapektuhan sila sa mga tao sang mga buangon. Nay uban gipangpatay, nay uban gipang torture, nasa uban na aksidente kay gibanggaan aning ni ang mga nakasuyop, naamong sila ba? Nay uban nangamatay kay naggubat, naigo sila sa mga bomba. Dili tungod kay namatay sila sa kana bang ila bang sayop. Ana, namatay tungod sa laing tao. Ana, mo na siya ang nakapatay, ang mga buangon. So ang nakapamubo karon sa kalibutan sa edad nga moabot na lang tag mga 40, 50, naghanak kay nangamatay ang mga wa magsunod sa Ginoo. Gilingay mong tupad ina, nagsunod jud kas Ginoo kanunay. Ana. Ang kalibutan man gud karon lahi, dali kay tang magduda. Basta pulong sa Ginoo, atong questionon, atong analyson, pero pulong gani sa mga celebrities, pulong sa mga politicians, pulong sa mga businessmen, pulong sa mga sikat nga tao, wa na tay daghang question. The person himself is the testimony of truth. Mo nang mailo din ta inig-ingon sa celebrity nga ang pagpa-blonde sa buhok makapagwapa, itso dayon gwapa, blonde ay buhok dayon. Inig sumpay pilok, mao na nay makapagwapa, sumpay day pilok dayon. Wa nay question question. Inig-ingon nga kining pagpanganak duha ra gyud ka bata aron makapalit na kag house and lot kay ni improve kay ilang kinabuhi kay gamay ra silag anak, hala, laygit dayon, kondom dayon, ana. Wa nay daghang pangutana. Saman, sakto dili? Ah, mao na. Ah, unsa may itong buhaton? Balihon na ron nato aron makasud ta sa bag-ong yuta o bag-ong langit nga gihimos Ginoo. Pulong gani sa tao, apil na ning pulong aning nagwali, question na. Question na ba og tinuod ba? Pero pulong gani sa Ginoo ang imong nabati nga naas Bible or naas atong doktrina sa simbahan, ayaw na nag-question na. Inig-ingon sa Ginoo, "Higugmaa imong kaaway," higugmaa dayon, ayaw na pagsige question. Ayaw na pagsige, unya, unya, o higugma, mag-anad ang buang buang, unya, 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 unya. Daghang ikag pangutana. Ayaw na, higugmaa dayon. Inig-ingos Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad, ayaw na gyud paningil, ayaw na pagsige question question. Unya ako kunang kwarta, unya magunsa na man lang ko. Sila'y mahayahay, unya ako diri maapike. Ayaw na pag-question ana. Ang saban, okay man na? Mutaas gina inyong kinabuhi. Inig-ingos Ginoo, ibaligya ang tanan ug ang halin ipalit og slots, ayaw na question, palit gidayon. Ana, kay nga naman ang atong simbahan karon kabus. Mao na namaligya tag slots kay naay panginahanglan ang atong parokya, kay kabus siya in relation aning maong panginahanglan. In relation sa kumbinto, naatay panginahanglan sa pagbayad. Mao nang naatay SBF DAG or San Vicente Ferrer's Parish Daily San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slot, tag 500 pesos per slot. Ug naa kay 500, palit dayon. Ayaw na pagsigig ingon unya, unya, unya. Ayaw. Ayaw na pag unya, unya. Ang ato sang parokya nanginahanglan og igasto para aning atong Holy Week o kaning atong mga gastuhanan sa pista karong umaabot, parish pista, Abril 13. Naa sad tay na divine cleansing, healing and strength nga slots, tag 200 pesos per slot. Naa kay 200 karon, palit dayon. Ayaw na pagsiging unya, unya, mo palit ko, unya mo palit ko ana. Ayaw. Mao na nahitabo diri sa atong ebanghelyo. Tanawang atong ebanghelyo. Ang official, ang iyang anak himatyon. Giadto niya si Jesus didto sa Kana kay paadtuon niya sa Capernaum sa iyang balay aron hikapon ang iyang anak aron maayo. Unsa may gisulti ni Kristo sa amahan? "Pauli na, naayo na ang imong anak." Pulong. Pulong niya matud pa diri sa atong ebanghelyo, ug mituo siya sa gisulti ni Jesus. Nilakaw na yun siya. Way milagrong nakita. Pulong ra. Nituo dayon siya. Didto siya nagkaduol sa ilang daan. Pagkaingon ugma, kay layo bayag lakaw. Pagkaingon ugma na, nasugatan niya ang iyang mga sulugoon. Niingon, "Ang imong anak naayo na." "Kanus-a man naayo?" "Gahapon, alaunas hapon, nahuwasa sila na." Hala, mao man ang orasa ang pagsulti ni Jesus. Sa ato pa, nituman siya, bisag wa pa siya nakita. Nga naglakaw siya more than 12 hours or around 12 hours nga wa pa siya na nakita nga epekto sa iyang pagtuman sa pulong ni Kristo, pero ni epekto gid ay. Muna usahay kamo mamalit mog slots. Eh, palit mog slots. In kasos para ako ra ba gining ipalit og panihapon, ipalit ni mog slot. Ah, anang gabi una, gigutom gyud ka. Wa man kay kaon. Nakuha mo? Pero kay nahigugma man kapagpalit og slot, okay lang. Pagsunod adlaw, gutom lang gyapon kay wa na man jud kay kwarta. Ana, kay imo man gipalit og slot ang tanan. Oh. Unsa may sunod? Unsa sunod? Mamatay ka. Wa man kay kaon. Mamatay ka. So dunay duha ka buok options. It's either adto ka mabusog sa final na gyud nga bag-ong langit ug bag-ong yuta nga wa nay kamatayon didto sa langit, or mabalik kag kabanhaw. Daghan kay nahitabo ana. Namatay nya dangtag pila gani ka oras na giusay niabot nag 48 hours, nabanhaw, nibalik og bangon. Unya dugay kay namatay, pareha ni Lazaro. Namatay si Lazaro sa hilanat ana. Pagkamatay, 4 ka adlaw nang gilubong, kay sa ila sagod sa una, inig kamatay karon, ilubong man dayon ana ba. Mo tong 4 na kaadlaw, nabuhi wa? Nabuhi oy. Gipagawas ni Hesus og iyang giingnan ang mga igsoon, si Marta og si Maria, tangtangi siya sa iyang bindahi og pakan-a siya. O kaon gyapon balik. Hindi man mo mutuo. Ang importante lang yun, musunod lang kita sa Ginoo. Dinhi bitaw sa una, pagkadtong ingon nga ilisa na to atong atop kay tuo na kayo. Ab order din kog atop nga lig-on kay tanan, mahala ra ba ani? Katong pagka mga Pebrero man to, sugod ta ani. Nya pag human, human ang atop. Ato daytong giguba dinhing kisame. Ang kisame na to, parte man to na nagbitay naman to dinhi. Nya ang ato sang kuryente, sige sad ka bati na kayong connection kay sige tag ka trip off kay kana na ang kadto ra gud tong kwintador. Ah, order sa tag kuan kanang transformer, mahal baya na. Sus, pag resulta dire, igo yung wa pa ta kabayad, bisag wa pa gito ka atong nabayad ato mga 500,000 ra. Tingali, nga ang atong gasto dire hapit na to mo 3 million. Nya dinhi pulos na to, hinumdum bitaw ato pulos na dinhi scaffoldings. Pagka Marso 18 mo deklarar bitaw ang atong simbahan nga wa nay misa. Wa nay misa. Ang atong tanang solicitations gipangdaway ni balik. Naglingkod ko dinhi ani pagka pitsa 19 Marso, mingaw ang palibot. Niingon din ko sa Ginoo, "Lord, unsa man ning simbahan na scaffoldings forever?" Ana. Nya ang gihunghong ra sa Ginoo, pari ka pagmisa lang. Dili na na nimo concern kung mahuman ba ning project, pagmisa lang. Ah, mo to, misa ta. I-order mang atong diocese nga i-sud sa online, gisud sa natos online. Uy, nidaghan mang mga subscribers. Ah, pagka June, gi atong gi-announce diha sa social media nga naatay mga projects gikan ato hangtod karon, mga naanas mga 200 million pesos ang atong nadawat nga mga donations ug nahimo kining daghan dagko nga mga projects, di lang dinhi, hangtod na sa atong tibuok archdiocese ug outside sa atong archdiocese sa Sugbo. Di ba? Pakpakan na to ang Ginoo. Ni epekto ba dayon? Wa oy. Wa gyud. Dugay kay ta dinhing antos atong lockdown. Hala, usay magkutoy atong tiyan, wa na tay hapit kaon. Nya ni asay managlinya dinhi kay mangayog bugas, hatag sa natog bugas kada buwan, hatag bugas. Wa na tay hapit bugas, nang hatag pagitag bugas. Hinatagay lang kita. Ingnan ko sa akong ubang dinhi atong mga kapitan, "Pader, hinay-hinay lag panghatag, basig wa tay ikasustiner." Nako niya, mas grabe pa maning ila kaysa ato. No, gihurot gid nato tanang makuha din. Ah, karon perti na natong bugas, giordera na sa kog bag-ong prescription sa maintenance kay naa sa kuno koy taas nga sugar gyapon. Ano man, sige yung kaon, perting daghanang pagkaon. Ana, niepekto na ang atong pagsunod sa pulong sa Ginoo nga paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. So kamo sang namalit og slots, ayaw din mo pangitag automatic nga epekto, pero I will assure you ang Ginoo muhatag gid ninyo sa grasya nga inyong gikinahanglan. Naa say uban immediate, naa say uban midget, naa say uban remote, pero the same mao nay imong gikinahanglan. Ang Ginoo mo'y nasayod. Ana. Mao na hinaot unta nga mosud ta ning bag-ong langit ug bag-ong yuta nga gihimos Ginoo dinhis kalibutan. Unsaon pagsulod? Tumano nato ang iyang pulong without question but obedience, immediate obedience sa iyang pulong. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nakarong si Manaha mamalitag slot. Yan na. Nakaron yung si Manaha palitag slot. Oh, immediately. Ah, nindota no.